pwede ba sa SDA nga, unsa to? Nga kanang ug mga lana kontra daw sa mga barang. Kontra sa mga dautan, kontra sa mga barang, ana mo na imong buot pasabot? Kanang mga lana ba? Pwede ba magpatod? Lana lagi, kontra sa mga barang. O, kontra sa mga dautan, kontra sa mga daot, so lana nga kontra anang mga buntuha. Ingani igsuon. Ang pagsabot nato sa barang adunay gahom nga dili iya sa tao nga naghimo nini. Ang uban mingon nga gibarang man gud to unyang ilang pagsabot nay daotang espiritu nga naghimo ni ana. Na kung magisgot ang ikaw og gahom nga dili iya sa tao, magisgot ang ikaw gahom nga iya si Yawa, walay tao nga makabuntog ni ana. Ang Seventh-day Adventist wala magtuo ni anang mga lana. Unsa may naa sa lana? Ang ubang lana gikan sa lubi. Ang ubang lana kung asa nagipangwa sa mga bulak ba. Now, do you think nga ang lana sa lubi makaabog sa dautan? Do you think nga ang lana sa mga bulak makaabog sa dautan? Dili na siya mao igsuon. Usually, ang makaabog sa dautan igsuon si Jesus Christ. Sa makadaghan nga engkwentro ni Jesus Christ sa mga nayawaan. Doon na pa'y mga yawa nga misulod sa lawas sa tao nga gipangutanan ni Jesus Christ kinsa ka legion. Mayong ikag legion igsoon. Musubra ka na sa 500 ka mga daotang espiritu musulod sa lawas sa tao. Do you think mapahawa ni mo na siya? Ang pagpahawa sa daotan igsoon sa ngalan ni Jesus Christ. Pero ni mga tao nga maggamit sa ngalan ni Jesus Christ nga pinaagi sa dautan, pinaagi ang uban sa pinaagi sa matarong. Mamangkani nga kung imong tan-aw dinhi sa Mateo kapitulo 7, adunay pag-abog sa dautan dinhi gigamit ang ngalan ni Jesus Christ. Niya, City 22 ug 23 nagingon diri. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan ug nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. So daghan ang maabog sa mga yawa tungod sa ngalan ni Jesus Christ. Pero ang uban lang gigamit nila sa ilang kugalingon nga mga pamaagi. Ngunang natunglo sila. Pero ang paggamit sa pagpahawa sa dautan igsuon, pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ. Gani daan na tagiignan sa balaang kasulatan, Psalm chapter 91. Gani ginamemorize man gani nato ni, no? Nag-ingon diri. Siyang nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa taas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako, mahatungod kang Yehova, siya mo'ng akong dalangpanan o kuta nako. Diyos ko, nga na kaniya, misalig ako. 3. Nga kaniya, kay siya magaluwas kanimo, gikan sa litag sa mga yamyam. Mga daot, mga yamyam. Okay? Gikan sa makamatay nga hampak. Kay mga tunglo, sa iyang dagan pagatabunan ikaw niya, sa iyang mga, og sa ilalom sa iyang pako, magapasilong ikaw, ang iyang kamatuoran, mao ang kalasag o ang tabing. Dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion, ni sa udyo nga magalupad sa adlaw. Nga magalupad sa adlaw. Ni sa kamatay, nga nagalakaw sa kangitngitan. Kamatay. Ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon, mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran ug ang 10,000 sa imong tuong kamot apan kanimo kini dili makaabot. Nga naman tungod sa mangalan sa Dios. Dili tungod sa lana. Wala ta na hinon ang uban mo testimony na wala ang dautan tungod sa lana. Nga kabalo bagyud ka nga ang yawa igsuon maghimo og mga pamaagi nga matuhuan sa mga tao. Okay? Pero kung mayungyug ka og tinuoray nga pagpahawa sa mga dautan, pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ.